Sa dakbayan sa Mandaue, mga senior citizens sa barangay Subangdaku, nakadawat na silang financial assistance karong adlaw. Si Chona Caryon sa report. Alas 10 kaganihang buntag, isugdan ang pag-apod-apod sa financial assistance sa mga senior citizens sa barangay Subangdaku. Gibanabanang kapin usa ka libo ka mga senior citizens sa barangay ang beneficiaries sa tag 2,000 pesos nga hinabang. Dayag sa panagway sa mga tiguang ang grasya nga ilang nadawat. Pipila kanila miingon nga ilang igahin ang salapi sa pagselebrar sa Pasko ug ang uban ipang-apod-apod isip pinaskuhan sa ilang mga apo. Mga inanak. Sa mga apo. Mga inanak po malipay kayo sa apuhan. Gastuhon. Para Pasko. Para pagkaon. Ang matag senior citizen sa dakbayan sa Mandaue magdawatan og tag 6,000 pesos nga financial assistance matag tuig. Chona Caryon, Balitang Bisdak.